Karong adlaw sa GMA Regional TV Bloodletting Day, misano ang atong mga kaigsuunan sa panawagan aron makatabang sa labing ng hinahanglan. Ang live report ni Nico Sereno. Nick? Yes, may ubay-ubay ang misanong sa atong panawagan sa pagdonar sa ilang dugo ni atong Bloodletting Day butang gikalipay sab sa taga-Philippine Red Cross. Gikan sa pag-fill up sa mga forms, ngadto sa interview sa doktor, una pa sila hingpit nga pahigdaon aron sugdan ang blood donation process. Ubay-ubay ang misanong sa panawagan ato sa Bloodletting Day nga giorganisar sa GMA Regional TV. Dungan kini nga gihimo sa mga key city sa nasod karong adlaw. Dinhi sa Sugbo, sa mall sa IT Park kini gipahigayon. Daghang partner organizations mipadala sab sa ilang mga personnel aron mo volunteer. The Philippine Coast Guard Auxiliary, more on the community service as part of the mandates. Usually po talaga kapag may humihingi po talaga ng representative for blood donation, lagi naman pong open yung Tactical Operations Wing Central. Apan dili ra uniformed personnel ang midonar, bisan mga civilian usab, wala magpanagana. Ang uban tuyong miadto aron makatabang sa uban. Niyagi ko, okay ra mo, ano ka nang dili ka nang fill-in, okay ra man. Then, kabalo naman ko sa process kay na-awardan ako galoner before, so nagdanita lang ko dugo, hapit. Nindot. Also sa main objective sa amuhang organization is to help generally in the community. Part ana is the healthcare initiative. Human sa ilang paghatag, ang mga donors gitunulan sab og gift pack, pasalamat gikan sa GMA Kapuso Foundation. Mapasalamaton ang Philippine Red Cross sa makalihukan sama sa blood donation activity aron madugangan ang ilang supply sa dugo. Padayon sila nga nagdasig sa mga gusto nga mo-donate bisan walay mga kalihukan adto lang sa ilang opisina makig-coordinate. Feeling of selflessness na kanang nakatabang ta sa mga nanginahanglan, pero at the same time sa atong pag-donate og dugo, nindot pud ni siya, napoy siya nindot nga effect sa atong health, makatabang ni siya nato sa kanang pag-reduce risk sa mga sakit, heart diseases and some cancers. Also in donating blood, makaburn po tag up to 650 calories. Yes, may nagpadayon pa diri atong bloodletting campaign hangtod ta alas 6:30 dinhi sa Park. As of 5:30, moabot sa 75 ka mga bags sa dugo ang atong nahipos. Balik kanimo, May. Daghang salamat, Nico Sereno.